Pagtuki alang sa mga isyong adunay kalabutan sa kalambuan. Pagtuki alang sa mga maayong pagbansay sa katilingban ug mga madasigong sugilanon sa mga yanong kinabuhi. Pagtuki tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ug karon ania ang inyong mga alagad. Mayong buntag, kabisayan ng Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dini sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. Kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad, Pagtuki, Tats Samson. Magkiguban kaninyo sa usakawran sa pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, November 3 karon 2012, og humana to gi-celebrate no ang All Saints Day ug All Souls Day. Nini nga to ang episode karon no atong pagatukion ang kamatayon ug sunod ang kinabuhi. Again, ang ato ang hisgutan karon mao ang kamatayon ug sunod ang kinabuhi no mga igsoon. So mo na nga ini karong buntaga kuyugan ta sa ato ang mga dinapit ug suki kayo ug kasamtangan sang head no sa Culture and Heritage Program no sa Ramon Aboitiz Foundation. Apan sa dili para ko siya pa ila mga igsuon, tugutis ako sa pag-greet kaninyo no ug maayong buntag kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga suki kayo nato sa atong programa diha sa mga lain-laing probinsya, sa lain-laing mga isla nga nagpalibot nining probinsya sa Sugbo no diha sa Leyte, sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros, sa mga isla ug sa mga dapit sa Mindanao area nga moabot nato niining ato ang pagsibya no. Unya ingon sad sa mga isla diha sa Camotes Island, sa Bantayan no ug uban pang mga isla ug labi na gyud sa ato ang mahal nga probinsya sa Sugbo no. So kaniyong tanan nga anaa sa iyong tagstag sa panginabuhian ato mga taxi drivers nga mga igsuon nga wala gyud no mamakasyon kay nagpadayon ang panginabuhi. So kaninyong tanan nga ana diha naminaw karon mga suki nato nga naa silang tagsa-tagsa kapanimalay, maayong good morning kaninyong tanan no. Unya happy long weekend no. So since Thursday pa no walay trabaho hastang haya-haya upat ka adlaw ang ato ang pag-enjoy no sa atong weekend unya sa nangaging semana ato bag-o lang ginatong gisaulog no ang sa Oktubre 1 atong gisaulog ang All Saints Day unya pagka pizza dos kagahapon atong gisaulog sad ang All Souls Day no. So o baka kaning tawag tog kalag-kalag usahay kining All Saints Day mahimo lang sang kalag-kalag no martsada na sad ni no. So muna siya mga igsuon nga nindot gyud kayo ang ato ang selebrasyon karong simanaha. Unya di ay sa niaging Miyerkules mao sad ang katapusan sad nga voters registration no. So tipik sad ni siya sa ato ang istorya usab kay mao kini siya ang pagparehistro no labi gyud sa mga bag-o. Apan kana daghang mga kakulian sad nga nasugatan kay tungod daghan pa ang mga wa karehistro mga igsuon no. So mo na nga usbon sad siguro nato ang atong mga kinaiya. Di lang si siguro kita sa dayon mo huwat sa deadline no. So mo na nga somehow naatay mga usbonon sad sa ato ang mga pamaagi no og kinaiya. Now sa panahon sa pagsaulog nato sa All Saints Day, All Souls Day o sa kalag-kalag sus atong mabatian nga og madunggan sa mga balita mga igsoon no nga grabe gyud makita nato siguro halos tanang mga dapit nga busy kayo no labi na gyud sa mga terminal sa mga ports mayingon tang punga nga alang lang gyud nga makapauli no sa atong tagsa ka mga dapit muna nga maningkamot gyud malimbasog gyud pero karon siguro mga panahon na murag mingaw na kayo mga terminal karon no. So nya siguro sad ang uban nangandam na sad nag-enjoy na lang tingali by tomorrow Sunday
maginahinay na sad no ug pamauli balik silang tagsa-taksa kagigikanan aron pagkalunes asugod naman sa trabaho. Mga igsoon di ay 52 na lang kaadlaw no, Christmas na. So mao man gid tang Pilipino human sa kining gitawag nato og kalag-kalag awa na di nakapugngan. Pasko na gyud no. So mao na nga mabisi na sad ta ani no. Kay ang pagpangandam na sad sa Pasko. So mao na nga 52 pa man kaadlaw hala tigom-tigom na daan ang mga ninong og ninang no. So tigom na daan kay ubay-ubay pa ta og tagaan no. Ubay-ubay na daghan na kayong musugat nato mo amin na oy. Amin man. To detong mga kinugos di ay kay nagparandam na no nga Pasko na umaabot. So mo na nga mao ni ang Pilipino daghan kitang kultura no. Okay. So sa pagsaulog nato sa mga minatay o sa kalag-kalag no ang Pilipinas daghan kaayo no. Daghan kayo mga kultura ug mga tradisyon no. Ang kanang pag lubong no. Dinis Pilipinas daghan kaayo og mga kultura ug tradisyon ug mga practices nga diin atong gi-observe no diha sa atong pagsubo no. Sa atong paghilak, sa pag honor no og pagrespeto sa ato ang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwan no. So human nato nga mahatagan nato sila og kanang gitawag nitong pag-ampo, paghalad no, sa alang sa atong mga mahal. Ba inig ka November 1 no. Ug 2 diha na dayon nato mapadayag ang ato ang mga pagkuan nila no. Pagtahod nila. So diha nato mapakita unsa nato sila kamahal mga igsoon no? So nining ato ang episode karon kuyugan ta no sa suki na kayo ni aging simana dinhi sad ni ang among maabtik usas mga maabtik nga leaders sa Ramon Abentis Foundation Incorporated nga mo'y executive director sa Culture Heritage Unit no. Walain kundi si Doc Joy Hira. Ma'am Joy, maayong good morning. May good morning diha Sir Tats sa mga suking paminaw in mo naman sa great ya suki mo kung kabab mong giapil na nimo ang tanan nga taga-Rafi kay mo. Yes. Ang taga-Rafi sa atong mga suking paminaw nya nakadungog ko nga successful na kay imong program ha kay daghan na kag kuan daghan na kag paminaw daghan wow. Mutanaw sa imong kuan sa imong live sa tawag ana sa internet ang live feed streaming. Wow, live streaming. Yes, mo ba? Kanindot anang balita Joy ha? Nasa kay mga advertisements. Wow. Congratulations sa pagtuki. So akong pasalamat sa team, no, sa Com team. Okay. Happy naman sad ang atong kuan no, founding anniversary. So mo siguro ni ang ingon natong usa sa mga accomplishments no kay makakuanta, makaabot ta sa atong mga suking paminaw ug makapaambit sa ta sa daghan tang mga paambit sad sila nato di ba yes. sa ilang mga kasinatian. So yes, mo na nga Joy. daghang salamat ug ganahan jud kong mag-anhi dinhi. Very good. Yes. Unya kuyugan sad ko sa akong kauban dinhi karon sa sulod no sa booth si Miss Chrisly Ann Hinayas no among kauban sa Rafi. Kung siyang gihangyo nga kuyugan sad mi dinhi sa studio haron mas nindot kung daghan no. So mo na nga kanang atong sawa no kining ato ang tema karon kining titulo nato karong butaga mao ang kamatayon ug sunod ang kinabuhi no. Kamatayon ug sunod ang kinabuhi. All right. So, di na to siguro dugayon. Una siguro dayon natong by the way mga igsoon di ay no. Nalimot day ko sa paghisgot sa ato ang pagtuki hotline no. Kung buot mong mupadangat sa inyong mga komento, huna-huna opinion, palihog lang ipadala sa numerong 256-1679 baka sa 255-5754. Again, 256-1679 o baka sa 255-5754 o baka ipadala ang inyong mensahe pinaagi sa pagtuki mobile sa numerong 0920-415-3307. Again, 0920-415-3307.
3307 o baka sa 0932-859-5919, no? So muna ang mga ato ang telepono. By the way, uban sa day nato, no, si Father Russell Sungkad, no, sa San Pedro Calungsod Parish dito sa Cantabaco, no. Unya og si Monsignor Chris Binghay, no, karong buntaga. Okay, so siguro si Doc Joy siguro akong unahon og pangayo og kasayuran, no, kabahin niining kuan. Doc, unsaon man sa Pilipino, sa unsa may pagtan-aw, no, sa Pilipino kung maisgo ta og kamatayon, unsa may ilang mga panglantaw? Kita kabaw ka ang kuan Sir Tats, ang I think kung mag-obserbar ka, dako pa kayo ang kaning panahon bitaw sa Nobyembre 1 ug 2, no, nga mura bag ang kung maglakaw-lakaw ka ang mga tao apil pa gyud sa mga plano ang Nobyembre, di ba? Nga moyong ka nga kalag-kalag unya mo uli gyud na. And kani siya mga indications ni siya nga dako kayo ang parte sa atong kultura ang kamatayon. Ang pag-celebrate sa kamatayon. Labi na gyud sa atong mga mahal sa kinabuhi. Mo ni siya ang kuano, mo ni siya nga kung tan-aw nimo ang Philippine society buhi pa gyud kaayo ang iyang traditional nga culture kay naaman ang nganong ni ingon ko nga traditional kay naamang gud ang kultura manggod maglihok mag-usab man na siya over time, no, unya in fact karon na natay naka-notice ko nga naanay Halloween parties, no, nga wa man kita nay appeal kani adto ako nag-ingon nga kuan pero kani which lahi sad nga kuan ba pero kung sa kinauyukan nga kultura sa mga Pilipino importante kay nato ang paghandom sa mga nangamatay muna nga ang kuan sa plano sa kuan sa atong kinabuhi, no, sa atong tuig nga plano apil gyud na ang birthday, ang death anniversary, ang wedding anniversary, ang Pasko, ang fiesta, ug ang kalag-kalag, no. In fact, excited kaayo in some areas nga Nobyembre 1 pa gani mo ato nagminteryo labi na dinhi sa Cebu, no, kaysa Mindanao pananglitan November 2 man gyud sila nga akong naobserbahan. Murag tinuod na Doc Joy ay imong naobserbara, no, kay katong Nobyembre 1 mo say ako pag-adto sa lubong sa akong amahan. Baga gyud kayo niya. Sige kog paminaw sa mga reports sa TV, sa radio, mas baga ikumparar kagahapon. O mo na nga kuan, but I think it's more of the excitement and kung tan-aw sad nimo, of course which ang atong mga kaubang pari will be in a better position to explain it is nga ang kani bitawng santos adlaw sa mga santos ug ang adlaw sa mga kalag, no, nga kuan ta pero akong maobserbahan nga excited jud kay mga tao kay murag layo pa gani mo kung ana it has nothing to do sa mga holidays, ha, kay mismo gani ang kanang panahon nga magkuan nga walay holiday gyud, di ba, mo kuan man gyud nga manguli gyud importante kay mudagkot. So kani siya ang akong tanaw ani, no, from sa anthropological nga perspective ang atong konektado gihapon ta sa atong mga katiguangan nga nangamatay or sa atong mga sa mga kinabuhi nga nangamatay na nga kaning death, kaning kamatayon dili siya uwang sa imong paghandom ug ang imong pagmahal sa imong mga mahal sa kinabuhi nga nitaliwan na. Kay ang opposite ana pwede na nimo di ug di importante nimo gini appeal sa imong kalendaryo, di ba? Si niam gini Miss Christie nga kuan batan-on, di ba, sa mismo sa mga batan-on tingali, no, nga so mo ni ang tan-aw nako Sir Taz, and in fact from kaning sa siyensya sa antropolohiya di nagtuon kita sa panginabuhi o kultura sa mga tao apil gyud ni, no, sa tanang kultura kay well of course, no, traumatic man kaining naimamatay sakit jud kayo na but ang kuan sad naamay kuan, no, over time it has developed nga dili di ay it goes to another life unya mo ni kay tungod adto ta sa laing kinabuhi naasay ko makig-relate sad ang mga buhi ngadto sa mga patay pinaagi sa pag handom nila sa mga special nga mga adlaw, no, sa kung Katoliko ka Nobyembre 1 ug 2 kuan gyud na special or sa ilang death anniversary, no. Unya unsay buhaton which is ganahan kay ko ani mo nay malingaw ko magsuroy-suroy sa sementeryo and I'll tell you, ha, I love cemeteries kanang tungod kay makita nimo kung unsa pa kabuhi ang
pamilya, ang concept of togetherness, no? Pakighiusa sa usa ka pamilya or pagbinatiay. Kay in fact ang kanang mga namong kitay mga lalis-lalis nga mga pamilya anak pero managkot gihapon didto sa lubong sa mga kuan, no? Sa ilang mga dili na ka-Islam ko pero namatay dagkutan nimo, which I think is a very good trait sa mga natong mga Pilipino, no, which I know is shared also in other aspects. Pero ang kaning kuan ang ganahan ako kay naay magprepare gyud na sila mga special nga pagkaon nga ganahan sa kalag, no, so pananglitan kadto siya kusog gyud kay itong mo inom og tuba magpapalit gyud nag tuba nga bag-ong dawa.